Nasinati matud pa sa pipila ka residente sa Jensan ang presensya sa kapulisan nga nagabantay sa palibot alang sa kahapsay ug kalinaw sa lugar. Matud pa ni Jerry Kausing, residente sa Barangay Kalumpang, sa iyang pagpamasada matag gabi, nakita niini nga kanunay anaa ang kapulisan sa palibot nga naga-monitor. Bisan pa man sa mga insidente sa pagpamusil sa Jensan, asa ulahing nahitabo ang krimen sa Purok Tomas sa Barangay Kalumpang, gibutsyag ni Jerry nga dili matud pa ang ayang balaka kung walay ginahimo nga daotan og manginabuhi lang sa hustong pamaagi. Sa ako lang kabahin ma'am, dire sa part sa General Santos City, wala man yun mahimong kabalakan. Kaya nga naman, sa atong seguridad dire, sa ato pa, warag sipta dire ma'am, nya watay kay kadlukan, kanang inguna na nga pangitabo ma'am, dili wala ta kabalo kung unsa na siya nga mga crime. Basta wala lang tayo lain gihimo ma'am, ug maayo lang atong panginabuhi aning Jinsan. Samtang, isip labaw sa Kalumpang Police Station, gipaniguro sab ni Police Captain Olf Tabukon nga 100% ang ilahang gipatuman nga seguridad sa lugar nga ilahang ginsakupan. Ayaw mo kabala ka kay 100% na ang full force ang General Santos City Police Office as well as sa mga ubang mga units na at least makuha na mo 100% safety. Una nang gibutsyag sa labaw sa Jensan City Police Office nga si Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. nga dili angayang mabalaka ang katawhan tungod ang mga nagakahitabo nga krimen sa syudad. Ilaha kining gipaning kamutan nga masulbad og aron sab dili maapektuhan ang normal nga panginabuhi sa katawhan. Di aray magulang atong katawhan diri sa Jinsan. Naglaom ang mga residente sa Dakbayan nga ipadayon sa kapulisan ang hugot nga seguridad aron maminti na ang kalinaw sa palibot. In the heart of changing lives kini sa Enami Mugpon, Brigada News.